guys! Welcome to my vlog! Good evening! Ako guys, si Gabriela Pactolerin. I-share na ako sa inyo ang life ni Jose Luis Sanchez del Rio. Si Jose Luis Sanchez del Rio, ni adtong March 28, 1913, hangtod February 10, 1928, usa ka Mexico nga kristero nga gipatay sa mga opisyal sa gobyerno tungod kay nagdumili siya nga talikdan ang iyang tinuuhan nga Katoliko. Ang iyang pagkamatay gitan-aw ingon usa ka kadaghanan nga pamulitika nga panimpalad sa bahin sa mga opisyal sa gobyerno sa ilang pagsulay nga tapuson ang dili pagsinabtanay og dugmokon ang kagawasan sa relihiyon sa lugar. Gitawag siya nga Joselito. Si Santo Jose Sanchez del Rio mabuhi sa panahon sa usa ka ngitngit ug kanunay wala masusi sa kasaysayan sa Mexico. Ang Mexico giapil sa usa ka ngilad nga panagsumpaki sa tiwala sa simbahang Katoliko ug gobyerno sa estado ug giira sa kristero nga gikontrol sa gobyerno ang ihap sa pari nga nag-alagad sa Mexico ug gidili pa nila ang mga pari gikan sa gisaulog ang misa. Gikuha sa estado ang mga kabtangan sa simbahan o gipusil pa ang mga pari nga misuway sa mga matuuhon. Gisulay pagprotesta una sa kalma pinaagi sa mga malinawon nga pagtilipon o mga pag-ampo. Si Santo Jose Luis Sanchez del Rio mao ang labing kabag-o nga Santos nga Mexico nga karong bag-o gikanonize kaniadtong Oktubre 16. Bisan tuod si Jose bata pa og namatay isip martir sa edad nga 14. Siya usa ka kusog nga panig-ignan sa pagkabatan-on, kaisog og pagtuo. Si Jose natao kaniadtong 1913 sa Sahuayo, Micoacan, Mexico. Siya ang ikatulo sa upat ka mga anak. Gigugma ni Jose ang iyang pagtuo og nagdako nga adunay kusog nga debosyon. Ug mao kato ang akong gina-i-share sa kaagi ni San Jose Sanchez del Rio.